Hi, hello mga kabang may idol. Kumusta ang tanan? Nato mo sa may paglawas. Tinapo ko na sa dagat ang masol. Tuguban ni ko nis kung pagpamasol mga kabang. Okay, sa dili pa ta mo labyo mga kabang. Tuguti ko sa pag-shoutout sa nagpa-shoutout nako. Shoutout ni Kikay Amistad og Bunyong Mundido. Oh, shoutout ni Hermes Vital Mos og Lydia Vitalmos. Shout out sa ni Bornoli Basoy og Mimi Basoy. Aplo Asumin. Shout out niya mga idol mga kabang og ni Indis Asumin og John Deal School. Shout out dia mga idol mga kabang nato mo sa Pulawas og ni Niyang Tanyo og Marjeline Mundido. Shout out niya dia mga idol natamo sa Palawas. Okay, sugdan tong labyo gron taod. Okay kabang sugod tag labyo kabang datong ipan-an kabang oh. Okay. Masig kwa tag dagang isda ron mga kabang mga idol. Yan na kabang ni kubita kabang ulah dako ni kabang. Ulah ipus kabang. Dako gino ipus-ipusa ka bang kaluyan gud kasiyahan gid ang bang kuwas ipus oy salamat sa Diyos labyo balik ka bang shout out ko ni Joseph Pangilis Mundido og Joseph Ayan Escarda shout out niyo dia mga idol mga kabang nato mas may lawas dia shout out ni Junior Mundido di anasan ka bang lah dako tulaki mo ni ka bang tulaki ka bang kung inon tulaki salamat sa Diyos si kaluyan yun din taon mga kabang duha na kabang nabyog tagbalik kabang shout out ko ni Ma'am Magdalena Labisuri sa kong Star Cinder shout out niya ma'am og ni Sir Jong in Dubai shout out niya dia mga idol natamos mong palawas dia kaluyan yun taon kabang di alasad lah yan sabud mga kabang Tara kabang, nigawas kabang dako ay ipus-ipusa kabang kung ipus-ipusa ni kabang katulunan ni kabang salamat sa Diyos kaluyan jud labyog tagbalik kabang shout out ni Dong Arnelias Manila natamo sa Palawas diay idol. Asad kabang ikaupat na ni kabang uy tanglaron kabang grasyahan di taong kabang timpurong adlaw iyay nakabuhi iyay paingon para kabang kaluyan yun kabang kuha gyud salamat sa Diyos labyong tagbalik mga kabang may dul kasi kuha tagdagang isda o adlaw sa taat ko ni GB may bus dyan po may po John Brian may bus ni Willie o Denise sa taat ya adul nakunos may palawas dia di alasad ka bang lah grabe kusga na dako kuwas da ka bang pagkadako dako ay pusipusa ka bang salamat sa Diyos si kaluyan gud pati dakwas ipus-ipus noon. Okay, thank you for watching. God bless us all. Salamat sa Diyos. Bye-bye.